Wag. Unsa guys tanawag ang paadjong na impas. Ano, huro-huro gahangin atus bung. Ay guys, maniud to na sila dane. Ilang sudan. Baka wa man mainit ngano. Uwan man na rin basa kahoy. Inita naman is kuto-kuto ning sabaw. Wala ni rin si ibo. Guys, mato sa mis ibabaw. Demi agi dari sa sagingan nga. Gitanam na kang anting may pon nila. Girawat og kaning kawajan. Ijahaning mga saging lahi puto dato mga tuan ron. Tubon mang bawa guys. Guys. Na sila guys. Tanawa sila. Nanilong kay naan man giunang imon obda trapal gani ha. Dia sila nanilong intan sila guys kay gikan isa. Kapoy injan mauwanan kadaet. Karon dia sila guys tanawa. Ano lang mga porma Mo ni sila nanilong kay uwan man. Unsa gipaningot. Hi vlog. Pangdilian nato. Anja, nga anak mo. Di anak me. Sa. Deh. Di sila. Welcome to your kingdom guys. Maniud to na sila dane. Ilang sudan. Baka wa man mainit ngano. Uwan man na rin basa kahoy. Inita naman is kuto-kuto ning sabaw. Wala ni rin si ibo. Way problema. Di ba? Kuha bitong loto, lami ka adyo. O, dapat sa tanghon, lami ka adyo pod. Sabon. Magluwa mo? Saan mo dong? Ang lami Da guys. Nga na sila. May vlog. Marami. Lami ka jud ilang luto guys kay puwan sa sana isinabaw nga baka. Napisutanghon nakadapod mi. Kami na butang tubig at tubig. Dar tubig guys. Ay mong butang tubig. Oh. Naday na ice. Uy hala nanginom og ice. Di na maka kuan. Makaharahat ang tutunlan ng ice. Pare, maso nang daghang luto kay inig undangan dyan na pud may matimo. Tiada sang kulintas. Insakto ba imong baklay? Kol na agianan kol doora. Kol. Patagbang dato, dito kang antimer. Kol. Dito ila susan nga bay. Kamalig. Guys, tuas wag sa pikas mo to Wag. Hala oy. Muadto ko. Hey guys, muadto sa ako sa pikas bungtod. Diya sila are di Anira ko agi. Diya sa nilas ni wag di Na agianan patagbeng. Diya mo tunga sa ibabaw. Hi guys, diyan ako diri naabot na ko diri kinabungturan. Nakita ang kinaubsan ka arang dyan kanindot ari ang view ni dya. Pero to pa di kinahabugang mo to nandito na ako ngayon sa pinakamataas na bundok. Ay may pinakamataas pala doon. Pero mataas naman ito. Talawa guys. Pasensya sang Tagalog kay baluktot ni. Si Buwag. Guys. Parang kasi ka hindot ka sa view to ay bitaw to ay kuan unsa na wen dam nay dam dito to nay dam
Mahangin na wen? Iwan ko kung sa mahangin ba yun. Uy, bujuan na wen ba? Kandihay. Siguro yun sa kabila yan. Hala, ni dam adto guys. Yawa man ang dama anja simba kog mahon. Sa kabila. Magkuan ana sa ubos ang Guys. tubig. Yun ang tinatawag na yung. Harbay mga bay. Yung makikita ninyo. Guys, nandito na ako ngayon sa pinakan mataas na bundok. Magkanta ko sa kabukiran. Dito ako ngayon. Baot. Das bawag. Guys, wow. Woo! Okay guys. Gusto ba mo ari danhi? Arang ka nindot ka sa view ari. Na kita ang palibot sa Kandihay ug Gindulman dari dapita. Ay dam guys. Oh. Kita ninjo? Dam. Oh, na dam no? Anong dam yan? Asa ba lang dama ay bujuan? Or asa nang dama dapit? Dapay bayo mga dagko nas bungtod. Oh, daghang bay dan yun guys. Kita ang dagat. Kita ang kabasakan. Aning ipadawaan o maklaro ninyo. Dato ko gikan to ay blue nga trapal tent na. Dato ko gikan mao na ang juta sang ante overlooking gihapon na. Arang ka overlooking adto sa juta sang ante. Una sila naghimog tent kay uwan man kaniha. Okay guys, mo adto napod may motabok napod may dadto. Mobalik may dito sa may tent sang ante to. Huma na mi danhi. Gikan. Motugbang napod mi. Og motukad napod. Ay guys, tanawan ninyo guys. Wow! Nindot. Tanawa guys. Marang palibot ani. Anang kanindot og view diri para bujag. Moto nami. Guys, di anak ko naabot na uban si Wuwog. Unsa guys tanawag ang pajong na impas. Ano, huro-huro gahangin atas bungtod. Oh, ang porma sang pajong. Tararara, wa na porma. Pero mabalik ra man pud ni. Na, unsa naman yung taon ni? Arang pagkakarne ha. Arang man kung gusto gaghangin ato di anak ko. Karon, tuag farmhouse ni auntie na ho. Ay, auntie, di anak mi. Tanas Wuwog na unag abot. Nanay ate pagpantaw. Yee, agang pajong na karne. Naimpas. Hala oy. Luudas pajong. Okay guys. Mara to guys. Naka adto ko spikas bungtod. Gikan sang ante. Overlooking. Unsa ning tugbon ko ug ning tungas na pud ko. Ning tugbon ko ug ning tungas na pud ko sa may bungtod. Ug nakita na ako dito nga. Anindot, paganindot ka sa palibot ito sa ubos. Nakita na ang tanan. Ang palibot ug hangtod sa dagat. Nakita na ako ang kapatagan nga maanindot ka adto pagalantawon ni Aliros. Ay, maata. Bitaw nalingaw ko ato, guys. Arang gajud agang pananaw kinataasan. Nakakita pa pag ko adto og kining dam. Karon pa ko kahibaw nga nada dam datong dapita. Diyan ay mga bay arang amagko. Mga makag bay adto, mga pinturado. Kinsa na ning tawag. Wag. Okay guys, mara to. Daghang salamat. Daghang pajong na agporma. Ana skeleton.